Nalandig sa Tambalanan ang usa ka e-bike driver ug kargador human sila pusila sa managlahing barangay sa dakbayan sa Sugbo niadtong Martes sa gabii ug Miyerkules sa kadlawon. Alas 7 gabii sa Martes, gipusil si Roberto Mapa Bisin, 44 anyos, minyo e-bike driver sa Tagunol, Barangay Cugon Pardo sa sospek nga nagmotorsiklo. Sa investigasyon sa Inayon Police Station 7, Cebu City Police Office, padung ang biktima sa Carbon Public Market aron pagkuha sa iyang pamilya nga naninda. Gingong gisundan ang biktima o gipusil sa duha ka higayon nga naigo siyang uo o gida usab pag sa Tambalanan. Samtang gipusil usab si Gregorio Saison Barbecho alias Kimpang ala 1:30 Miyerkules sa kadlawon sa sitio Bato, Barangay Ermita. Naigo siya sa tiyan, sampot ug kamot ug gidadayon sa hospital. Na-recover sa kapulisan sa crime scene ang duha ka kabhang ug laing duha ka mga buhing bala sa kalibre 45 nga armas. Sa investigasyon sa Carbon Police Station sa Cebu City Police Office, sa wala pa nahitabo ang pagpamusil, migawas ang biktima sa giabangang balay kay naay gikuha ug dito siya gipusil sa suspect. Nahibawan sa kapulisan nga nakadispalpo matod pa sa illegal nga drogas ang biktima.